Single ka, Berto. Yawan ng bata. Oy, single nga naman. Love you kayo kunin mo ba? Lah, kabata pa nimo nya. Mag I love you na kasako ah. Ay, bata sa tigong sa gugma. Gugma-gugma naman eh. Oh, nara malagi ning pulbos gipangitan ako ning pulbos nara madiri na kung sa mga kanang pagwapaman ka. Ang pagwapaman ka. Daga na kay pagwapahan ba. Tarungan na mo nang. Tulungan ka to sige na nato gwapo kayo. Unsay gwapo? Patong anak ni nung ditoy? Oh, Pag sure dira oy, ibog-ibog naman ka ato nga. Kuan pa man pud kayo to, bata man pud to. Samot na ka. crush mo na ko to, tiyoy. Ginoo ko, unsay crush? Eskwela sa tarong. Ginoo ko. Di na maayo na ing anak kang oy. Oh, nagpadung na diri asi Berto. Mapaduding na pud ka, imo biyan ka ng crush. Ngayon nagsilig klaro. Te, naman silig te. Naaman. Ngaram kong silig te be. Gikilig si Kang. Unsa na siya? Unsa naman na imong naw? Guwapa man lagi na. Nanan mong good kuno ni crush. Nang di makakatubang, na imo maka ng crush. Bata pa ni. Guwapa lagi kay karon kang. Wala nga, kabalo man kumuhaan hika. Oo, sa ay bantog ra. Pero ni mong puti aron. Single ka, Berto. Yawan ng bata. Oy, single nga naman. Love you kayo kunin mo ba? Lah, kabata pa nimo nya. Mag I love you na kasako ah. Ay, bata sa tigong sa gugma. Gugma-gugma naman eh. Di man gani kabalo man nilig. Ang silig be, pero masako kay kasabaan akong mama dugay kay man kay bakas balay. Kuala sila dito kang kaw, nasig nanguyab naman hinuon ka, naunsa naman Ang yung... hiram ra man ta kog silig ngano manguyab man ka. Bugido kayo to ni mo Berto. Nga naunsa ka bata pa ato. Oh, gidala akong pulbos, ganihara ko nangita. Hapit na lagi na nahurot. Moging puti kayog naong no. Na grabe ng bata ah. Yung sa tama nga, ulaton man jud ako kaniya, bisan parang matiguang kaguna. Nabuang. Ang laton ko na ko siya. Ay, sorjan. Lagi. Basta mahirman ko ninyo silig kay kasabaan akong mama ni. Sige, atik ra kagari, kaya naibog po ka sa kumangod. Wala. Sorba. Naibo gamay. Wow, tanawara. Asa naman silig? Sa padulong na to. Dugaya po silig. Oy, basig nagkilig-kilig pa to dito sa unahan ba? Ay, pagdali, pagkang. Ato sa... Puwang yung Berto, oy. Tabunan dari silhig tong bata ato. Wala na. Dere pa. Lo sa makadugay na puno mo na kong silhig oy. Nasangit ko dito ila Charmina ay kayang mangod nag-ibog-ibog katos ikang ba? Buwan ka kabata bato na ibog. Kisa ba ibogan? Ako gano. Balik dugay kay nang wag silig. Sige pa. Wala nagkuan pa rin patro-patro mo dahil ka kabata ato. Wala ay ako ganang di kasab ano. Saban ni Siyor oy. Lagi. Pagtaro na Berto oy, child abuse ka ng kalaki ni mo ng bata pa to ikang niya ano. Og wa ka nagkuan nito, wa kay nagkuan sa iya ano na dugay mo pudaw ka. Dugay kigihatag ang silig ano. Kasi sige pag ana-ana dito sa kilid sa ayang kwan. Muna nakadaot. Eh, panilig ka. Kanina ako kay malakaw patak bukid ron. No, sige. Kaya po ni mo eh. Hinay, laging wifi ron ay. Perting hinaya sa wifi gyud ron. Grabe. Te, ako dito kumanguan Kuya Berto, be. Tita, bangi, good ko, te. Ibog kayo ko niya. Ay, perfect. Budin mo liwatan ako no. Sige po kugukod sa una libok noy. Unsa man ako matabang nimo pod? Bani, good ko dito, mamisita ko sa ilaha. Nga, yatay na ni mamisita. Wa man kay kunisuway sa unang pamisita. 8 years old pa may taon ka kangoy. Sige, para mawala na na imong samok. Ubanan na natin ka dito. Bantay bitaw ka ha. Mura na ikaw ang nabae hinuon. Tara. Kagit sa tabi. Unsa man na to ang sit up ani ni gabot dito oy. Wa tay dala. Yatay na ni. Berto! Tanawa, gibiyaan ako tungod ni Berto. Wa na gyud, gibiyaan na gyud ko sutoy paskilat. Grabe ning bata. Berto, mutuyok to diri ron. Unsa dito? Ibog kayo nimo. Gilumay masiguro na nimo. Wala ay nabuang hiram lagi ko silig kanina. Pagtarong ra ha. O tanawa. Lagi. O ana gyud na mo. Sa mukha. Oy, buhi ka to. Ayo na inana. Inana. Unsa naman ka? Gakos naman lagi Ay, nimo. buhi ko ba? Ay kanis Berto paduding-duding po ka ba? Paduding-duding po nang imo. Ni Agi ra mo ko diri nga nanganong. Buhi ko ba? Padis-padis ka kay. Mukha naman. Pang balik ako diri. Uli. Sa sunod kay Berto, dili ka magsig labay-labay diri ay kabalo kang maibog akong manghod mo. Mo pong gi kuan ang panahon. Te, kagakos na dyan ko niya, te. Humot ka ayo. Ginoo ko. Naunsa naman yung taong ko gilumay masiro kang Berto siguro. Unsay humot nga di magito ka mo maligo? Tara ragod be, naglagot na ko ba?